Good. Sa makausap Pamayong gabi sa tanan. may gabi sa Pedron sa ka Mindanao nga adlaw Tungod kay kini mao ang first day. sa Lent. Ang gitawag nato nga Ash Wednesday. Usa ka importante o popular and important holidays sa gitawag nato nga liturgical year calendar. Ang gitawag nato nga Ash Wednesday mao kana ang pag-abri sa Korisma usa ka panahon diha sa pagpuasa o pag-ampo. Ash Wednesday takes place 46 days before Easter Sunday. Kini gibuhat kini ang gitawag nato nga Lent. Turgoy kayo sahay nakalimot na ta sa sugot sa Ginoo sa atong tagsatag sa kakinabuhi. Ash Wednesday is observed sa mga Katoliko, although other denominations at other Christians observe niini nga panahon. This Ash Wednesday, kini nga Merkos and Badles, gisugot ta sa Ginoo nga magbalik ta diha sa pag-ampo, penance, and fasting. Ang wala gid kay ma-observe nato, mao gitawag nato nga pagpangayo o pasaylo. Confession. Usay mga tao na hadlok o confess kay basin ipamalita kung unsa ang ilang sekreto. But beware of this. Kung usa ka pare, kung usa ka obispo, na imo kumpisali mo o imo ilang isulti sa ubang tao, then you will be excommunicated sa simbahan. Kaya nga no, usa ka na kabalaan na sakramento nga gihatag sa Ginoo kanato. O kini nga panahon ato ang observe, dili ta mahadlok nga natay sala nga atong ikumpisal. Kasi diyan ato ni ikumpisal, pagkahatag kini nato o kaayuhan. Ibis buka kayo maghatag nato ni kagaan sa atong tagsatag sa kinabuhi. Kasi daladala, atong daladala kinahanglan ta. Usahin niyo ta confession direct to God. Di man na mao. Yan kinahanglan ta nga usa pare o usa ka obispo maghatag og solusyon sa imong mga sala nga naay tao nga gikan kahasan sa Ginoo. Dili ang obispo o ang pare makapasaylo, only God, but tagaan mo assurance nga kamo ipasaylo sa Ginoo. Amin batana. Return to prayer, penance, and fasting. Ash Wednesday is the beginning sa gitawag na ito ang Christmas Lent to Holy Week to Easter Sunday. Nga ang pulong sa Ginoo maong kahayag nga magabiya kanato ni ini gitawag nga Lenten season para maghatag kanato og comfort sa atong paglawig ni ini nga kalibutan. Sa atong gibasa sa Joel chapter 2 verse 12, nag-ingon ang Ginoo apan bisan karon pag hinulsog kamo sa kinasingkasing ug balik kanako nga nagpuasa maghilak o magbangtan. Apan bisan karon pag hinulsog kamo sa kinasingkasing ug balik kanako nga magpuasa. We commit mistakes. Pero ang bukabuhaton nato mao ang mangayo tag kapasayloanan sa Ginoo kay walay sala niya kalibutan
Ako dili ta mahadlok. We can come boldly to the throne of grace to obtain mercy in time of need. Pag mabasa usab nato sa Revelation chapter 2, verse 1, nagingon, isulat kini alang sa anghel sa simbahan sa Efeso. Mao kini ang mensahe gikan kaniya nga upat ang nagkupot sa pito ka bituon sa iyang tuong kamot. Ug naglakaw taliwala sa pito ka bulawan nga butangan suga. Nasayran ko ang imong nabuhat, ang imong paghago o ang imong pailong. Nasayran usab nga dili ka gusto sa dautan mga tao nga giusisa makadtong nagpaka-apostol o nakakaplag mo sila sama niini. Nasayran ko na nagpailog ka o giantos mo ang mga kasikitan tungod kanako o wala ka maluya. Apan ang ikasaway ko kanimo mao nga nawala ka na sa paghigugma kanamo sama sa sinugan. You lost your first love. Asa naman karon ang atong first love? Sa diha gidawat nato si Kristo nga personal nga niluwas og Dios sa atong ginabuhi. There is feeling. Karon nadugay na kayo sa mga tanang wala man ako ma-feel ang Ginoo. But God wants us to use our faith. Amen ba tanan? Dili na feeling nga nagdala ka nato kundi ang atong pagtuo diha sa atong maghagalgahon ni Dios. We should be grateful that Lent niabot ang gitawag nato nga Kwaresma. Lent is a chance to return to the Lord. Nga mubalik ta, labi ng mga tao karon nga nag-backslide, mubalik ta, nata sa different denomination, but God is calling us this Lent, nga mubalik ta diha kaniya. Amin ba tanan? What does it mean to return to God? Lent is a time to return to the Lord and believe in His Word. Kinahanglan mo tumata sa iyang pulong. A word that invite us to return to the Lord because God is love. Gugma ang Ginoo. Puno sa gugma. Puno sa kaluoy. Beyond our limited imagination. Usay din nato kasamtan gini pero ko kaysa mo salat, hindi mo pasay mo giyapo. Yes. Wala tayo lang buhaton kini buduol taniya. Mga pasaylo sa tanan nato mga sala para ang atong relasyon diya kaniya ma-maintain. Naging ang pulo sa Ginoo, except a man be born again, he cannot see the kingdom of God. Born again means you have to die. Kinahanglan mamatay ka. Kung usay di ka nasabot, na born again gihapon, pero wala mamatay. Wala mamatay sa iyang batasan. Wala mamatay sa iyang behavior. Nagsabot na hinoon. Nga na born again, kusog na hinoon mabalikas, kusog na hinoon manaway, kusog na hinoon mo gossip to other people. Meaning, born again means we have to die self. Kinahanglan mamatay ta. Mamatay ta, then magpakatao pa usab because of the fullness of the love of God. To return to God is to return to the love, joy, and peace which when God created us, we believe that we came from God and returned to God. Sa abog magkamubalik, natao ka sa abog o ikaw mubalik sa abog. Ako na kalibutan na dili ta ngayon manghinambog. Bisag unsa nato kadato, mamatay lang gihapon ta. Usahay ba nagtigom o kwarta para kung ma-hospital sila na ila ikabayad.
Kamo na lang kung gusto ninyo na. Kaya kung ang tao ulay sakit, mas maayo kayo. Kitagaan ta sa gitawag na to, the breath of life is given to us by God. Mao kining gisulti sa Genesis. O kita mga Kristohanon, gusto gyud ta na mutaasan atong kinabuhi. Gusto gyud ta na dili na matigulang. Amin ta na, o amin. Gusto na ito nga dili na matigulang. Obsessed kayo ta and desiring to find ways to prevent death. Pero dili na ito napungan sa mga dato, mga doktor na namatay ng COVID. Why? Because God is a sovereign God. Ang kinahanglan na ito, preparado ba ta? Naabata diya sa pag-ampo, naabata diya sa pagpuasa, naabata diya sa pagtarang sa uban. Sa ako nangingon, kadaghanan, nag-spend ta og how many hours and much money to find ways to keep ourselves healthy and looking young. Napaiwala, magpa-surgery, magpa-opera, maghatag o madto sa lain doktor, mag-modification. Nainuban nga gusto gawin mo sexy, magpa-injection ka sa ilang bones. Pa-injection tuloy. Nga di mo na qualified na doktor. Nahimong tuloy na yun. Ang uban, bataks, pa-injection. Nahimong tuloy na gihapon, gidadaan ng tubang. Nga ay hapata, magbaso. Dili man ang mga dautan. Pero kinahanglan, maatot sa mga doktor kay eksakto. Kay ang babae wala na himong kay gusto ko na sila mapagwapa. To keep ourselves healthy and looking young. Resulting to what we call surgery and modification in order to look younger. Mugasto kita para mamaayo ang ato lawas, mapalit yung tag mga vitamins. Kinahanglan na ito na karong panahon na itong gikawin mo mahilo na mahinulta. But we have to remember, kada usa nato na ay luna ang Ginoo sa atong tagsatag sa kakasing-kasing. God has a place in our lives. Not even money, drugs, boyfriend, girlfriend, or whatever nga makapuno sa atong tagsatag sa kakinabuhi to fulfill our desire. For it is God who gives us our life, the breath of life. In return, nagihatag sa Ginoo sa kinabuhi sa ato. What is our response sa Ginoo? Lord, basic ko. Daghan ko trabaho. Maunta niya itong naunang karong nga panahon. Given to each and every one of us, God is also free to take us back at His choosing time. Whether we like it or not, ang tao, magbalik kita sa abog. Today, as we receive the ashes in our forehead, as a reminder for our mortality and our sin. Ikinahanglan nato ni nga kita, tao tayo sa kung saon, makasasala ng mga tao. What is our priority sa atong kinabuhi? Atong bang panginabuhi? Atong bang boyfriend, girlfriend, mother, father, o business? God wants us to change. But the Word of God can change our lives. Ang huna-huna ang tatatang ng gadiunan. O nga panahon.
Kita giumol sa Ginoo, siya magbuot nato, dili ta magbuot. Pero sa tukaw sa Ginoo, iyang pabot. God is a sovereign God, but we must be prepared. Kinahanglan, preparado ka sa ato pagsatap sa kinabuhi. Amen ba tayo? Mapanabanghilyo, yan ang tanan. Sa Panginoon, sa ngalan sa Ama, sa Anak,